Suma Total, ang editorial ng straight to the point. Human sa gimo nga filing sa Certificate of Candidacy nadtong Oktubre 12 hangtod sa 16, pagkapit sa 17 mga kasama, gilugwayan pa og oras ang pagaserbisyo sa COMELEC gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi. Lakip na ang Sabado o Domingo nga pagserbisyo aron daghan gihapon ang daghan gihapon mga kasama ang wala makapahimulos niini. O gani base sa reaksyon mga kasama sa ato ang reaksyon na center nga nadawat, anaa sa 80% ang wa o di na mosugot, samtang 20 o 20% lang pod ang nag-ingon nga dapat doon na extension ni hatag ang COMELEC, ilabi na nga sab sa gitawag og mga senior citizen nga wa pagidin taon kapabiometrics tungod kay hinay na kuno ang tuhod inig baktas or lakaw padung ngadto sa opisina sa COMELEC. Turmatod pa sa COMELEC mga kasama, fix na gid lang nga desisyon, wala na gid lugway nga ihatag. So sorry na lang ngadto sa mga di makaboto para sa 2016 na eleksyon. O kining tanan mga kasama, magsilbi kini nga usa ka dakong leksyon kanatong tanan. Suma Total, ang editorial ng straight to the point.